Nagnegatibo sa red tide contamination ang mga kinason gikan sa Olango Island nga gitumod sa kamerkaduhan sa Dakbayan sa Talisay. Si Luan Mirondina adunay exclusive report. Mihimo og ocular inspection ang mga sakop sa Talisay City Fisheries Office sa Biasong Talisay human makadawat og kasayuran nga may mga pump boat nga magdungguan sa dapit matag Biyernes ug magkarga og mga kinhason. Subay niini, mikuha og 5 ka samples ang taga City Fisheries Office gikan sa 2 ka pump boat nga midunggo. Gisumiter nila kini sa BFAR-7 aron mapaubos sa shellfish paralytic poison analysis. Moton isugot sila mas maayo man sab kuno kay aron ma-aware pod sila mismo ang kanang naninda og gani naamantay na abtan dito nga nipalit. Mapasalamaton sab sila sa atong gibuhat kay nakadungog na sila nga naay announcement ang BFAR na naaroy red tide particularly sa Bohol. Base sa resulta, parehong nagnegatibo sa paralytic shellfish poison kon red tide ang 5 ka samples sa Litob ug Halaan. Pero bisan pa man sa pagkakaroon negative ta, dili lang gihapon ta mo kumpiyansa. So every now and then pananglit makahabalot ta nga naay modunggo pa ba kaha nga mga shellfish nga gikan gyud sa Bohol kana kuhaan gihapon na nato og samples. Niadtong Enero 14, may pagawas og shellfish bulletin ang BFAR-7 nga nagpahibaw sa presensya sa red tide sa kadagatan sa Pampanga, Bataan, Puerto Princesa Bay sa Palawan, sa kadagatan sa Dawis ug Tagbilaran City, Bohol, Matarinaw Bay sa Eastern Samar, Cancabato Bay sa Tacloban City ug Salianga Bay sa Surigao del Sur. Giawhag ang publiko nga gidid-an ang pagpanguha, pagpamaligya, pagpamalit ug pagkaon og kinhason nga gikan sa naasoy mga dapit. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.